Nagsorry si Lea Salonga sa mga fans ni Daniel Padilla human kini mihatag og komento ni adtong Sabado sa episode niini sa The Voice Kids. Sa maong episode, si Lea midayig sa Cebuanong finalist nga si Juan Carlos Labajo sa iyang redemption nga Runaway Baby ni Bruno Mars. Sigon niini nga, "I'm actually looking at you as 13-year-old and seeing what you are going to be like 5 years from now. Yung mga DJ na yan, wala. Sorry, their names are going to be erased once you get to that age." Apan wala makauyo ng ubang mga netizen sa komento ni ini, mao nga nagsorry si Lea pinaagi sa Twitter. Sa iyang Twitter post nangayo kini og pasaylo ni Daniel Padilla og sa mga fans ni ini, sigon ni Lea nga sa pag-build up niya kang Juan Carlos, iyang gisalikway sa paghuna-huna nga dunay masakitan nga tawo sa iyang mga komento. Kini si Gana Nagravante sa Showbiz Chika.